tanan sa pagpaglingkod. May buntag sa tanan. Ang atong tema ni ini nga Domingo ni ini kabuntagon nagahisgot nga miani siya aron paghatag kanato og katayuan. In English, He came to give us a purpose. Maigsoon ang pangutana kung unsay purpose ngano naa ta karon. Unsay purpose sa atong pagkinabuhi niini kalibutan. Og unsay purpose sa Ginoo sa matag usa kanato. Mauna ang atong hisgutan karon. Kung atong nadungog ninyo gayna ang pagbasa sa ebanghelyo nga si Ginoong Hesus samtang naa siya sa Gennesareth didto sa Galilea sa Sea of Galilee, niduol kaniya ang daghan kaayo nga mga tawo sa lain-lain nga lugar sa Israel ug bisan gali ang mga kasikbit nga lugar sa Israel aron lamang pagpaminaw kaniya. Ug sa dihang nagpunsisok na ang mga tawo na may baruto dito nga available sa kilid, iyang gihanyo si Pedro nga tag-iya sa baruto nga itulod siya gamay didto sa daplin sa dagat or sa lake aron dili siya madumog sa mga tao og naglingkod siya og nagwali og nagsangyaw siya sa maayong balita ngadto sa mga tao. Sa pagkahuman niya og sangyaw, iyang giingnan si Pedro nga, Pedro, palawom kamo. Ingon si Pedro, Ginoo, nasayod ka nga tibuok gabi nanagat mi apan wa mi kuha. Labaw na karon Ginoo kay adlaw na ang mga isda grabe na kaidlas og lisod na kayo managat. Apan kay niingon ka man akong buhaton. Og si Pedro nagpalawom sila og ilang gitaktak ang ilang mga pukot. Sa diyang ilang gihulog ang ilang mga pukot dito sa dagat, natingala si Pedro tungod kay naman kaayo pagbira niya kay ang pukot na puno na sa isda o gani ang pukot hapit na gyud magisi tungod sa kabugat o kagahi sa iyang pagbira kay napuno man sa isda. Busa iyang gipanawag ang iyang mga kauban kay para magpatabang siya. Og ang ilang mga baruto hapit na mga lunod tungod sa nagpungasi nga panalangin nga daghan kaayo sa ngatanan. Og ingon si Pedro, Ginoo, palayo ka nako kay makasasala ko. Ingon si Ginoong Hesus, Pedro, sukad karon, dili ka na managat og isda, managat ka na og mga tao. Og ilang gibiyaan ang tanan, og nisunod sila kang Ginoong Hesus. Maigsoon kita karon, giingnan ta sa Ginoo, palawom kamo. Ingna imong abay, pagpalawom. Gusto sa Ginoo nga mulawom ang atong relasyon diha kaniya. Akong usbon, maigsuon, gusto sa Ginoo nga mulawom ang atong relasyon diha kaniya. Kanus aba sa higayon sa atong kinabuhi nga naging istorya ta sa Ginoo sa kanang kita ra ba one-on-one sa Ginoo sa lawom nga pamaagi nga namalandong ta sa iya nga ato siyang gitugutan nga may istorya kanato o kita usab nagsumbong sa ato mga problema o nag-istorya kaniya. Siyang si San Pedro nagpalawom siya og iyang gituman ang sugo na Ginoong Hesus nga pagpalawom. Kabulo ka unsay natabo ni Pedro? Peter saw the power and the holiness of God. Sa dihang nagpalawom siya, nakita niya ang gahom sa Dios, ang milagro sa Dios. Nga imposible kayo kay si Pedro manggod na taon ni siya sa Galilee. Na tao siya daprin sa dagat nga mangingisda na siyang daan. Apan first time sa iyang tibuok nga kinabuhi nga nakaagbat siya og inadto kadaghan nga duot sa isda nga ang mga isda maunay nilakag sa iya. Nga sa unta sa una sa iyang paningkamot, pagpanimpad,
Siya may pangita sa isda. Apan niadtong panahon na first time sa iyang pagkamananagat, ang isda may niduol sa iya. He saw the power and the miracle. He saw God's power at the same time, the holiness of God. But in other side, sa diya nakita niya ang gahom sa Ginoo, nakita usab niya ang iyang limitasyon. Sa diya nakita niya ang pagkabalaan sa Ginoo, diha na magnify ang iyang pagkamakasasala. Mauna niingon siya, Ginoo, palayo ka nako kay ako makasasala. Maigsuon kung atong basahon ang Salmo 51, verse 10 to verse 17. In English nagaingon, create in me a clean heart, O God, renew a loyal spirit within me. Loyal spirit. Pakita ako sa mga tao bi nga loyal sa Ginoo bi, palayo ko pataas sa inyong kamot. Kinsay mga loyal sa Ginoo diha? Kanang loyal gali may suon, put your hands down. Kanang mga loyal katong nagsaad ka sa Ginoo nga Lord mo, I will follow you. Sa tibok adlaw sa akong kinabuhi, og hantod karon ni sunod gyapon ka, loyal ka. Kung niingon ka sa Ginoo, Lord, mga lagad ko kanimo uban sa akong pamilya mo, serve ko nimo Lord sa pinasahi nga pamaagi. Og imong gibuhat hantod karon, loyal ka. Create in me a clean heart, O God, and renew a loyal spirit within me. Do not banish me from your presence, and do not take your Holy Spirit from me. Restore to me the joy of your salvation, and make me willing to obey you. Sa verse 16, nindot kayo. You do not desire a sacrifice, or I would offer one. You do not want burnt offering. The sacrifice you desire is a broken spirit. You will not reject a broken and a repentant heart, O God. Sama ni Pedro, sa diyang nakita niya ang gahom o ang pagkabalaan sa Ginoo, diha nakita niya ang iyang limitasyon o ang iyang pagkamakasasala. Lord, palayo na ako, Lord, kay dili ko angayan kanimo. But it was a act of humility, a gesture of a broken spirit in a contrite heart, nga andam siya, nga mosunod sa Ginoo. May suon, hinaot nga ang espiritu nga ania kanato karon. Dili espiritu unta nga sigilag dipinsa sa dihang tagaan ta sa pulong sa Dios, sa dihang badlungon ta sa Dios, sa dihang tudluan ta sa Dios. Dili unta espiritu nga sigilag dipinsa ba, sigilag blocking. Sa una katong mga high school days, hilig ko og martial art, gitudloan mi og 45 blockings, 45 dances, nga pag i-assault ka sa kontraon saon nimo pag-block. Okay, ang espiritu nga gusto sa Dios may suon sa ato, dili ka ng espiritu nga sigilag sagang. Kung badlungon ta og sultian ta sa Ginoo, sigilang tagpanagang. Espiritu nga sigilag rason. Espiritu nga daghag excuses. Na ako'y ginatrabaho gamay karon nga usa ka negosyo niya, giingnan ko ni Bishop nga you have to make sacrifice. Do not sacrifice your obligation in the church. Do not also sacrifice kanang imong ginatrabaho karon. Ayaw ingon sa padayuna imong gitrabaho, apan padayuna pud ang imong ministry. Kung naa may masakripisyo, dili ang imong trabaho, dili ang imong ministry, ang imong kaugalingon. You have to sacrifice yourself. Pwede maging kumuingon nga dili kaya Bishop kay Bukidnon. Last night niabot mi diri ni gagang mga around almost 12 kay natulog pa ko sa kuan. So nibiyahe ko og Valencia, Malay-Balay, ka-down to Cagayan, pag abot sa Medina katulgo na kay ko. Doon na biyang Medina o hingo og 7 minutes lang na biyaheon, pero nag-pull over lang sa ako, nag-hazard, natulog adyot. Lesson na sa ato mga driver ha, pag katulog gali, ayaw yung pagpakabayani. You know your limitation. So tulog adyot, then I got home at 12.
Pwede gyud ko maingon nga, Padre Rex, ikaw lang sa magwali karon. Bishop, di na ako kaya kay hago kay ko gikan pa ko sa Bicol. Then from Bicol ni biyahe mi para ingon sa NCR, plane, connecting flight, plane all the way to Cagayan de Oro. Then among gilibot ang Northern Mindanao. Nga mura sa obispo, Northern Mindanao. Nalamig trabaho ka negosyo gamay. But it was so kaning tiresome on my end. Kapoy kay budlay kay sa ako nga side, pero excitement na may excitement. But this is all about ministry. Dili ini siya kaning putol sa purpose sa Ginoo. It is always connected to God. Kung naminaw mo ganina sa katong offering, Jesus, you are enough. Enough na ang Ginoo. Actually, kung naala ang Ginoo sa atong kinabuhi, solve na yun. To be honest, solve naman yun. Kay ultimately, ang Ginoo ramang gid ang atong gikinahanglan. Kanina na to karon, temporary lang nga naanid na to ni kay naa pa man ta sa kalibutan. Kinahanglan nato atong bana, atong asawa, atong mga anak, atong i-support, atong ministry, atong tabahoon. But at the end of the day, sa katapusan sa mga adlaw, before nimo piyungon ang imong mga mata, Christ is enough. Dili na necessary dahil una to na ang mga butang atong gihaguan. Mauna nga kung kita karon attach kayo ta sa kalibutanon nga mga butang, mataranta gid ta kung mawad-an tag trabaho, mawad-an tag negosyo, mawad-an tag minahal sa atong kinabuhi, mawad-an ta sa mga butang nga atong gipangga. Kung ato gina silang ipalabon labaw sa Ginoo, mataranta gid ta. Pero kung naa ang Ginoo nga labaw siya sa tanan o kining uban, pwede ra ni mawala anytime, di gid ka mataranta. Mauna nga Christ is enough. Naikanta pa yun nga, Lord, you are more than enough. Sobra-sobra na. Mauna nga kanang gihatag sa Ginoo sa ato, bonus na lang na. Pero ang importante si Kristo yun. Mauna may suon nga hinaot unta nga kaning sama ni Pedro sa diyang gi-confront siya sa gahom sa Dios ug sa pagkabalaan sa Dios, nakita niya ang iyang sala. Okay? Og sa diyang nakita niya ang iyang sala, unsay giingon niya, Ginoo palayo kanako apan sa katapusan unsay iyang gibuhat, and they followed Jesus. They left everything and they literally follow him. Hinaot nga sa tong kinabuhi sa diyang i-confront kita sa pulong sa Dios og i-remind ta about your allegiance, ang imong loyalty sa Ginoo. Dili unta ta mo dipinsa, dili ta mo rason, dili ta maghimo mga excuses, dili ta mahimong garbuso, o dili ta masobraan ka bright. Lay down your guard, munang gusto sa Ginoo. Lay down your weapon. Put down your armor. Tungod kay ang gipangita sa Ginoo is the sacrifice nga dili niya pwede balibaran sa ato. Kabalo mo? Ang sakripisyo nga mahatag sa Dios, kabalo mo maigsuon, kanang atong paghalad, kanang mag-forward mo diri usahay. Dili tanan mga paghalad ginadawat sa Dios. Tungod kay ang iyang ginadawat, ang iyang gitanaw ang imong kasing-kasing. Basi naghalad lang ka diha tungod kay ang imong abay naghalad man gud, ulaw kaayo nga ako walay halad-halad. Unya 1 year naman ko Lord walay offering. Abang offering po para makaingon po sila nga, uy, nag-offering man siya. Di lang ako butangan og halad para dili halata. Dili tanan mga halad maigsoon ginadawat sa Dios. Sama ni Cain og ni Abel, si Abel gikahimut-an ang iyang halad. Apan si Cain unsa man? Dili man to kinisingkasing ang halad kay dili man to the best. Pero tagaan ta mo og teknik karon, unsa nga halad nga dili pwede balibaran sa Dios, ingon siya. Si King David ingon siya sa Ginoo, you do not desire sacrifice, or I would offer one. Kanang mga halaga baka, sinunog, kwarta, bahandi, bisan unsa lang. You do not want burnt offering. The sacrifice, Lord, that you desire is a broken spirit. You will not reject a broken and a repentant heart. Repentant. Kanang kasing-kasing ba nga nakaamgo og mubiya sa sala. Dili kay nakakabalo ka na nga sala, imo lang yapon ang tanugan.
Ang gusto sa Ginoo sa ato, broken spirit, kanang walay garbo, buak. Nga susud sa babae kapag hinambog nato dani, oy. Gwapo lo ikaw tadahon, unsa ka tadahon dia, pero wa kagi angay kapag hinambog. Munang gusto sa Ginoo, broken self. Dili na tong tao nga nakahuman sa college degree, doctorate, pride of man. Gusto sa Ginoo tangtangon na ang atong pride. God wants you to see yourself broken before Him so that God can fix you. A sacrifice that God cannot reject is a broken spirit and a contrite or a repentant heart. Repentant meaning sama ni Pedro nga ang iyang purpose gyud sa Ginoo para sa iya, mabuak siya, makita siya sa gawom sa Ginoo, makita niya iyang sala, mubiya siya sala ug musunod siya sa Dios. Munang purpose nga gusto sa Ginoo para kanato. When was the last time you go deep, nagpalawom ta sa Ginoo and you cry with Him? And you allow God to wipe your tears that is running, flowing from your eyes down to your cheek? When was the last time you go deep with God and cry with Him and repent and turn from our wicked ways? In 2 Chronicles chapter 16, it says, the eyes of the Lord search the whole earth in order to strengthen those whose heart are fully committed to Him, or whose heart is completely His. Katong kasing-kasing nga nangandoy kaniya, mo'y igiyang ipakita sa Ginoo. Our challenge, my son, this morning is put down your defenses. Open yourself to God. Bend your knee in complete surrender. Na ikanta gahapon gina-practice. Katong down at your feet. I don't know, we'll be singing that song unya ato ng kantahon. Sa dihang kantahon nato na nga kanta, gusto nako nga sama sa kanon or sama sa chocolate nga ato siyang namnamon, ato siyang i-feel. Let your taste buds, ang imong senses nimo ba, i-feel siya, namnama siya, then allow it to be part of you. Niingon ang song, down at your feet, no higher calling, no greater honor than to bow and kneel before your throne. May suon mo nang gusto sa Ginoo kanato. Sama ni Pedro, nakita niya ang gahom ug ang kabalaan sa Ginoo. Nakita pud niya ang iyang limitasyon ug ang iyang pagkamakasasala. Apan wala lang siya nagpabilin nga nagbasol sa iyang sala. Naghinulsol siya. He didn't just regret, but he repented and turned away. Ignay mong abay, turn away from your sin. Munang gusto sa Ginoo, a broken spirit and a contrite heart, nga mo turn tabiyaan nato, then gusto sa Dios nga makita niya nga atong kasing-kasing yun 100% para sa iya. And this is the sacrifice. This is the sacrifice that God cannot reject, that God cannot refuse. Amen. Please stand.